Gidayo sa mga skateboarders gikan pa sa mga kasikbit nga probinsya sa Sugbo ang bag-ong abli nga skate park sa Dakbayan sa Talisay. Lakip kanila si Ken ug Ivan gikan sa probinsya sa Negros Oriental ug Leyte. Sinabihan niya ako na merong skate competition at opening ng skate park dito. Halipay kay nakuanan may skate park. Usasab sa makapakuha sa atensyon ang nag-inusarang batang babae nga skateboarder nga si Erica. Saysay ni Erica nga inspirasyon niya ang iyang mga ginikanan kinsa mausay nagtudlo kaniya nga mag-skateboard. Mura ni makalipay na ako. Kay Ato na sa balay kay wala makailingaw magbantay ra ko sa kumanghod mamangarin siya daan. so sa skating mas Lingaw. dugang pa niya nga walay kaso kung puros lalaki ang kaduwa niya sa skate park. Kaya naman ako. Paros mga lalaki makatun na naman sa konsi mga tricks nila. Gawa sa skate park ang 8,000 square meters nga luna kilid sa Talisay City Hall o sa Sabka Family Park nga adunay children's playground ug food court. Ang unique nga disenyo sab sa mga duwaanan sa playground gidisenyo sa world-renowned Cebuano designer nga si Kenneth Cobonpue. Laaganan gyud kini sa mga kabatan-unan ilabi na karong long weekend. Gani ang inahan nga si Zenaida nalipay sanglit tungod sa maong park, duna nay laing kalingawan ng iyang anak ug dili lamang sa cellphone games. Para nako mas okay sa mga kabatan-unan ang tanan diri nga nasa skate park kay mga bata nainganyo og mga maka-play sila tarong, makapasingot sila tarong, so naka-focus lang dili kay cellphone ra ilang i-focus karon or ilang studies, naka-enjoy sad sila sa ilahang gibati diri sa City Hall. Mo na dindot kay ang kuan ang City Hall na mo karon diri sa Talisay. Ako mga pagmangkon, ako mga anak, so ganahan kay sila ni sorry diri sa Talisay. Gidapit ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang tanan nga mobisita sa bagong Skate and Family Park, sanglit kini libre ug abli sa publiko. Open na ang atuang family skate park. Please, daday yung tibuok pamilya because ang tanan na itong pwede buhato na adiri karon. Naa ang playground, na ay food court, na ay mga duwaanan sa mga bata, and most importantly, skate park na atuang kalipay na nanagyo diri sa City of Talisay. Ato ning gi-priority ang skate park because nakita nato na daghan kayo mga Cebuano, di lang mga Talisaynon kundi mga Subuanon na in love kayo sa skating. Halina mo, mag-skating ta sa Talisay Skate Park! Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.